Kuyawad ay no? Unsay kuyaw? Ay, si Scottie Thompson ba? Gwapa kaya yang kuyab. Ya, may papupus-pupus pa. Tapos, yan rin gilisan. Da, kuyaw ano? Unsay gilisan si BF? Say, piit. Si kuan ba? Ulin Pahardo. Ay, oo. Pero mas gwapa gid ang yang gilis karon. Usa ka stewardess. Si Jinky. Ha? Si Jinky Pacquiao? Gago. Ayaw patakag. Sulti diha. Chismis na ning atua. Tapos sayo pa jud ka. Basigma, sumbagan ang manipakyaw ba? Kinsa man day na nga Jinky? Jinky Serrano ba? Taga Manila. Gwapa kayo niya. Usa ka stewardess. Ay, kabalo nako to. Nganong giilisan si Ulin Pahardo og taga Maynila? Kay nga naman. Wa pa day ka kabalo nga ang taga Maynila hawd Manila. Bangas ka. Howd Manila. Nge. A few moments later. Uy, nag-usapan mo. Oh, dili lang gud. Nag-iskot, may Scottie Thompson ba katong PBA player? Ay, trending laban na sa daghang viewers sa YouTube. Eh, pagkaroon. Oh, si kinsa naman sad na? Si LG o si Paulo Contes. O badot? Nya, kinsa may gi ari king karon ni Paulo? Ay, si Ian Santos ba? Ha? Sayang nga pagkasantos. Manunulay manday na. Saon man. Nga mamuds, mangkayo sin. Mura og pulin, walay pakay. Bitaw dot no? Unya ra ba? Musikatan sila. Unya, matrending pa dyan sa social media. Unya, ang mananaw, subscribe pa yun. Natural kay mga celebrity man na sila. Unsa ka to, no? Kung kita'y makigbulan sa tong asawa. Nah, ayun na, buhat ka dot. Kay, sa ato ratang silingan ng sikat, or diri sa tong purok. Bitaw. Bisan pag i-post pa na nimo sa Facebook or sa YouTube, silingan ray mo tan-aw. Nya dayon libak diri, libak didto. Chismis diri, chismis didto. Oo, mga hitat sila eh. Dili manganggani kabalo mo like or mo subscribe. Oh, diba? Gets mo? Tumbok mo. Libak didto. Chismis diri, chismis didto. Nay bago karon. Sim na. Isa may gi aring king karon ni Paulo. Ay, What's up? Wala mo na ba? Shout out dahil sa Motopubs o Mukbang TV. Shout out kang Auntie Amer, Jasindo na karon sa Mati. Shout out sa Jingo IT o shout out sa Irius TV Vlog. Bye-bye. Thank you so much. God bless.